Honorarium sa mga magtutudlo nga nangalagad sa barangay ug isk elections sugod ang madawat karong Lunes. Sa Talisay City, gihan-ay na ang maong honorarium. Saryanta ang detalye pinaagi niining report. Matod sa Talisay City Comelec nga ila panggihan ay ang honorarium nga ipanghatag sugod karong Lunes. Unang iapod-apod ang 5,500 pesos alang sa mga support staff ug sa mga Special Electoral Board nga na-assign sa BGMP facility. Sunod ang 9,000 pesos alang sa mga electoral board members ug sa mga DepEd supervisor official ug ang 10,000 pesos alang sa mga chairman. Himo ng distribution sa People's Hall sud sa City Hall. Sa pagkakaroon, mag-set may schedule para sa mga DESO, support staff, maybe this week. Dayon, by next week, ang kato ng mga electoral boards. Okay, ubay-ubay magid sila. So, amo lang silang ibay barangay tingali. As of now, kuha pa mami sa kwarta niya. Amo pang hanayon. Okay, dili mami magbulto o withdraw. Okay, wala mami kabutangan diri. Samtang mga nabalik nga election paraphernalia maoy giasikaso karon sa Comelec Talisay City. Kay pinaagi niini masuta kun pila gayud ang turnout sa mga nakabotar ug wa. Samtang mga mananaog sa barangay ug SK election matod sa Comelec nga base sa memorandum nga gipagawa sa Department of Interior and Local Government nga kinahanglan makalingkod sila sud sa tulo ka semana human sila na proklamar nga mananaog. Okay, based sa memorandum nga gipagawa sa DLG, pinakataas na gyud ang 3 weeks. Okay, para daw naihapsay nga transition sa old nga sa previous nga kaning mga barangay captains sa mga councilors ug sa kato mga bagong nadaog. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.